Hello karuba. Welcome again to my channel. At data ito'y banimanon, ito'y katingan ti karayan. At da iti ingkamang da nga may isa nga nataengan nga may sana kanong magbalbalay awang pa iti kaaruba na. Adayon ti balbalay ta nagnakami petakaran kurel na basta ti ubot may ulag mo gayam. Sige garod akong kitaan. Ito'y ti balay na ala. Jay. Adi jay kano. Ito'y ti balay na. Ito'y. Ay, daytoy. Daytoy. Ay, di jay. Daytoy kano ti balay na. Daytoy kano ti balay na ni tata. Ni tata. Daytoy. Daytoy kala po. Ay, dakalding na. Me. Ay, lang ang kalding. Ay, kalding yung anak yaw. Kalding ka ng anak na. Adi jay. Pagkakawanda. Ang kagkagat, adaso na. Dati ti kalapaw ni tatang may sana kan. May sana kan no awan pa ti kabalay na umpay kaaruba na. Ano na bagkita ko nga kalapaw. Hanga abuton ti danom itoy nang nukwa. Hanga abuton ti danom itoy nang nukwa. No. Ay data. Kita itoy kano ti kukuon na ni ay. Ito'y kano ti apan na alaon nga inaldaw apan na ilako so ti igatang na iti kanon na aya mayat inaldaw ni nyamo di kamo inaldaw ang kastoy kano obra na iso ti pangalalaan na ti pagbibiyag na. So kaya ito siya order tinadog, ano ito, dadog, nga natin binta. Ay kapkap po kano, kapkap po. Basta kano nga inaldaw iti. Obra na ni tata. Ay, jay. Hindi kano ti dati nga balay na. Hindi kano ti dati nga balay na. Daytaw eh. Ay, so dayto iti paglutuan na tata, nakasina jay. Jay. Dalikan nan. Nya dapat jay hidden nga dalikan jay. Oh. Yeah, nakalumon. Wow, baka daw gumatang ti kayo aduk kayo na. Aya, ore kanuhan nga tara kun apan nakit kitaon simsimpa. Panakano simsimpa. Ninanang kano dananang iti mangkit kita nya nagan yo nang. Huling ma'am, Ulit. Anak ka mamamon. Juliana. Ay Juliana pa bro, isunat ti mangkit kita ka na no pasaray mangkad iti abasto na ni tata. Isuda ti nang itulong panyabi dito eh. Solar yung kumadata. Hindi pakibagbag kagan mo dati. Ay pagibang magkaganda ka nung teacher. Apan nagpainom iti kalding at teacher. Ay baka naklokalding teacher. Apan nagpainom teacher iti baharan na Diyos ko. Joy. Kung nagpainom ka no ti kalding. Ligday ni. Ito itayan na may sana ito. May ado ti mula na nga marunggay. Pintas. Nalang tumo na iti mula na nga marunggay. Diyan. May sana ito. Ewan pa'y makita nga kaaruba na ni. Ay, nabiit ka nung kayong ginatang natisim na. Ay, mawat ka nung tisim niya o. Matang itisim na. So, dahil ito ito. Natisim niya dito. Ayun. Okay, maya, napresko ti balay na. Ay, nagpresko niya. Panaw. Ang! Nimbag nga malam! Wow, di mo man DJ order mo. Wala pa na pagkitalang gamay kung sikaw may panagan. Wow, adamo order mo ito nga itulod mi kano ito ayan mo. Inbound na kamay. Kasi mo ayaw mo nakita. Adda, impay tulod da ito. Agpakuyog kay to DJ kanya dananangan ko na namat ka. Isu ate yagmitang. Sapay mabayadan nyo kano no, yagmit tao, ibayadan nyo kano.
Inangiti mo sa Wow, nimpayag da. Bayadan nyo kalalaman ito insan. In-order yung kanumo da ito. Yung kay tuludan, ala nyo ito ijati bayadan ko na naman. Ang mo kortak ko. Awan ti kontak ka data kalding yun, ano ka di jay? Ang ate kasinsing ko na dyan. Nya? Uno data asaw. Adama aso yun ay. Oh. Wow. Eto na di aso lahat na ti bayad nan. So naman ay kasinsing. Ay kasi agbalorti sa nga ributang. Nya? Hindi bayad. Wa di bayad. Uri daytan anay nya daytoy. isupo mo Dita. mo kanyada. Hoy, so daytan nati bayad na nya. Ay sus, ubong kanu nga dagaw. Kiningkan sa ilako daytoy. Ingkan sa ilako. Ay so ti bayad nan. Ay so ti bayad na garudan. Ay so kano ti bayad na dato ini. Oo. Manong data ni Nay, order ni Tatang kano. Tao at dati lagi pa nangibon kanya may nga mi kano data order na. Apay nag-order kayo tang? Aya? Nag-order kayo? Kita kana kami nag-order ta. Apay sino ti kabalay mo to itang? Ay may Sam. Ay nati awan asawa yaw. Ay ang kanang asawan. Ay di amin pang ay perskasin mo ni nanang, perskasin na kano ni nanang. Amang na inang na kailangan ko kapsat. Kapsat. Ayas. Nanagan andang apay hangkay mapanjay pang kasinantang. Sa bagay lockdown. Di pa nabayag nga kayo nagkikita garo daw. Dali na pa kita sa kasinsing ko na nabayagan. Ay nabayagan. Nga? Wow! Kaya noon jakpay nga ko, jakpay mo no dinod to. Una. Kaya basta pa isa pingko mo. Nagan nantang nagan na dati kwa. Wow. Dati inyag may nga order mo kung namin kung di ka mo mamatay. Nga bagas. Nga para kanyayo nga inted ti kwa dito inted ti nayat nga tumulong nga taga Canada. Wow. Taga Canada iti nang tudidta hanna kayat nga ibagat tinagan na ang naggapo iti Canada. Wow, itulong na kanya ayaw. Ano ti trabaho tang? Paano ka makikita ka? Puros ti manay. Ay, makipuros ti manay. Oo. Alat liddag. Ang gala liddag ngilakaw. Oy, wala. Okay. Ano ina? Suka naman ti bagas manana. Wow, imbagta ado ti maala nga liddag. Dapat mo malam jay pa umbog dita. Aya, intay mamot. Intay mamagod makiala ti liddag. Ay, wait. Dati adati inted mitang naggapo di kwa, di Canada. Ay Canada pwe. Tinangted adig di Canada, kayat namo ti tumulong. Kanyayaw. Datoy dapat ti nayon na nga groceries nga para kanyayaw ke duwa kay magamit to ke pag pinadigwan yun to na. Kenjak maamu nga duwa kayo gayam kini. Ano lamo na mo te kasinsing lamo kay madam lamo ko. Ay, so okay. Kasinsing kami mula. Ag kasinsin kayo mula. Duduwa da hindi di kasinsin na kanong adad to. Aw pay kaarba da kunak lumay may satatay. Duwa da kano. So, aday tuyon tikwan, lagi tuyon ni. Nga da sabon. Ngeta wan sabon da ita. Tapos adamot ti pagluto yun no, day luto yutang. Data. Day baguong. Ay ka mabayag basit nga panumutang kanya na. Nya. Mabayag basit. Tapos puraw hamo pupuran ta balay mo ah. Hamo pupuran. Dati
Asukar. Gatan, asukaran. Yay, dito. Kape, oh napaot. Aday nga pagsangwan nyo mati masapsapa nga parbangon. Dapay cream top na. Ada tinapay. Nantay tinapay mo ta kasinsen ko. Ada ti noodles, laki uray no hang kapay lapan nagala liddag tang. Nya. Nanakapay basay. Wa, lagi na nakabaset. Nagkasidang bitan. Dapat rikadaon. Gayan. Kada Nay, abot na tinapay mo kasinsay. oh, ne dapay soy. Oh, pang adobo no ada manok kita ka. Ikam lasoy nan. Awan ti maman manok. Nini na tinagan. Ni hampay nga masida. Piduton di asaon. Ako ribo man. Wan. Oh, ada kanuti kabagyan na pero adijay Pangasinan amin nga. Kakabagyan na may sana kanu ito yan. Di da kanu ay awan ka rin ti pangkum kumustaan nyo kanya datang. Ma'am. Ay. Tawagan na. Tumatang pa sa kakao na. Natama ng kalwa. Oo. Pagpayamat nga. Kaptapon, wata ba madam? So, pwede na sayaat. Ala ko, agmensay ka kanyadan tang tanong mabuyad ha. Oh, makamensay ka kanyadan, nagiging kakabagyam ija, ipasa ng tao. Ipasa ng tao. Wala, mensay, bagam jikat mo ibaga kanyadan, tabuyaan ta kan tao. Wow. Pagyamanat. Di ayat nyo, timulong kanyak. Na panuno daw makaya mga titulungan. Taas na po. Lapsat ko. Uri no kastoy wala kaya dapay wala mga asin na tumulong kanyak. Pagyabanak ato panitin dito tulong na itaw. Awanti para dakkel yaman ko tane panuno da kay tinagan tibiyaya. Ito yung aldaw kin oras. Thank you madam. Pagyabanak amen. Kada kayo kastamot kanya anak ko kami nang itulod. Sakripisyo yaw. Titulong yaw kanya may. Kahit adakkel unay nga utang may kada kayo kanimbag anakam. Kadi jay kwatang, jay kakasinsin mo ijay. Kapsat ko. Ay jay kabsat mo, laki kapatang mo takwa. Bareng kumusta mo? Ta bareng mabuyanan to kay ipabuyan ni kasinsin mo kanyada. Pagyaman na kading ko Rene Lando. Manang pagyamanak ta datulungan anak na iti may satoy nga tao nga may nagpaspasyar kaya nakidadati kalagayak kiti kandamat baset kapsat iti tulong da kanayat nagpay iti may sa kapsat mo lang salamat kapsat ko nakasarita kayon sumto ti pasa nagita kanakantayaw kastaan tilyag adeng manang basta kay amin dita kawan ti labas Wan. Oh, nagmay tisom na ni tatang nay. Awan nagsangsangit. Awan nagsangsangit, lumisom ka na to, makita tan tao. Makita tan to di isom mo ijay. Tay kagwapan man nga isam, dati makaaram nga isam. Na. Nay, awan at adala ka gal nga luyaan ni manungan. Wow, lagi parang adupay ti makakita. Nga naayat nga tumulong. Ita manayunan datoy maitod kanyayaw. Kapay sagmamano datoy kastoy utang. alahin nyo na Sagmamanaw. Wow, no ilakom daytoy kuma. Ni lawad-wad mo datoy kang tinaalan na ako. basta sukat mo ti dito sa loob Ay may sasalop. Ni nagrikat ka makita. sabi ko dito kaya nga No. Ato datoy ko ana ni Na. Daytoy kanu ti alaon na nga inaldaw nga panisuk-sukat iti bagas na. Jay. Sabon. Asin. Wow. Timbag kanu ta dadana na nga pan na umututangan kunana. Pan na kanu umututangan ida kwa. Jay. Ni ading makmak.
makmak. Iso dati ng kuyog kanyami nga napan imay ditoy. La barbareng addan tumanon ipaay ti apo kanya tayaw. Nyatang niya. Malubayad na dito kuman kwan. No kwarta kuman. Alam na tanan kami. Ngan malubayad na kuma dito inukwan. Aya. Wala ka bayada kun ah. Won. Kanong agbarbar tekmat. Mayat mat ngay nagadaw. Mayat ngal suman. O ledag. Ada susuna. Kaya pati pelangganan ni Yawid min naman ti suputan. Pati pelangganan. Sinawang kanong masulsulupin na dahil supot na niya. Ay jay kanong inaldaw nga pa nag-alati kasta. Di pa'y master muntang uri agtungtung saka ka amom latanan niya. Wala na po ganito pagpapular. Wow. Uri agtungtung sa ni tatanga na dyan. Titanong ka muna latan na dyan. Arikapon na. Kung kurkurimusin na ikasana data. Wow. Ay, ito adaw. Hindi ko anak eh. Tastoy ka no tinaldaw nga panalalaan. Kung makalakon na kao, pagpasamal daw pa ko pwede mo iti kalding kita ka nakakaw. Okay. Ilako, nandataw, ilako na puntan. Di pa ipanyo pa ila di purok, kung nakadadayo di purok. Oo pa kami dyan betul madam. Ay, Pakanan na kami mo dyan na kasi singkaw, naglawin kami makalutaw. ay, Huwag bagyaw, ayaw bisin na kami dyan. uwan ata danunan ti danom itaw, inagbagyaw. Madam. Ay, kuday tan ata iyanod da, nayanod kayo, di da amon, di no ayan yawn. Aya, din no jay. Dari kamang tin, aghabunilyo. Hirahit. Jadi, Ang kamkaw nagbayagan tang alag, babay ka garo doon. Babay ka. Babay. Bye-bye. Bye-bye, thank you. Ayan, mabuya na kanto gayam ije ko artista kan, mabuya na kanto ije Canada, ije abroad. Amin yan ije abroad, mabuya na kan artista ka tatan. Oray sino jayon makabuyakin kan. Madam. Una artista tayo sa pulong tayo man jay ayan ti makita ti ginagwapo na kasi ka man tang ta makita ta kinagwapo. Jay. Ah, di jay nya nagwapo. Wow, oh la. Oh, garo tang in kami na. Madam, thank you anak wa. Wala, anusan nyaw. Madam. Alwadan nyaw, lain kami adu daytan. Hang kapay lang nga papan di karayan agina nakapay. Ore ta damot ti kanum idta nga kwan hamo masapul iti apa nagisukat iti nasa pula mo ni jay kwan. Wow, nang runa ko naputot tadi kan tuki di masarakan da ka tumtumpaw kay jayon. Makadomingo nga tanga nasurok tanga hangkay nga mapanji karayan niya. Dumadak ka lang tumo di jay. Lidig nga da dumadyayon. Wala. Thank you, madam. Wala, sige garod. Kami tang. Madam. Manong, kami. Wala. Wan. Kami. Nagadayo. Nagadayo ti ayanda. Ta ire konteng gadsay. Ito tingati kataltalunan. Alwada man ta di man mabasa ti ubot mi na, basapay ti ubot. Basapay ti ubot mi mo ito karayan. Lapintas na yun. Ay. Oh, binayada ko dati ludong di tatang di naman nagpasyaran.
Adayo, jayanda. Madayo pa lang yung gana ito. Wala, hang kami agbayagan. Ing kami na. Wala. Nang ing kami. Wala. Mabuyat na kayo to. Wala. Sige, thank you. Bye-bye.